Hello, good morning. So, hi guys, welcome back again sa ating YouTube channel. For today's video, so di ako sa housing day. Muta ko, men. So, ayan, so na, dali ko nakatuog day gabi kay ano, kuha ko na rin sa mua day kay, naghilot niya sa akong pag-umangkod kay, ano man, nabungad bang gahapon day. So, yung mga hilanat, no, yung mga ganun. So, mga besenlisa, ganun. So, ayan. So, matog, ikuha ko nila gabi matawag dali ko nakatuog day, kaya lang muli pa ko dito sa mua niya. Gabi, ang dako. Marip niya ko das dana, gahak na. Kasiyahan na niya sa ginoon eh. Ano to? So, morning diri guys. Atong mata, mura nakasuyop nga. Puha pa kayo, ba't na lang. Madyog isda nga ako, anday. Nadubok. Saya, tara siya. Di ba karos kiri, day, lagom kayo, day. Ako, mura anino, day. Ba't na lang. So, kusuking order ilang lugar diri sa USA. So, init, day, kina ko kayo lagom, eh. Makita pa din ba marag buang? Lala pa di istorya ka. Kili na puno sa pisik uwan. Yakutan na ninyo graba din yung gawas day? Yakutan yung graba? Daan na dyan na ayan. Sayang day pagaw kayo po day kay. Iubo pa man ko ginoo ko. Papataon ta uliid day. Pamantak kakaon og ayong tambal. Nangita pag may tambal. Sabi may tambal pero mga wak ko. Sayang siya. Sini day. Mo bes ng kape day. Lami diri aday kay. Lami diri kay na ajoy mo kape na ba imong pag-inom na lang. Di ba ko ni kape day? Bitaw siya. Ya ulit ang kape day ayan sana. Sa muna na ilang ikatulong gabi ikaron diri kay kana mo na may mga palihi day 3 days nga matugjo ka diri. Di ka pwede mo uli sa inyong barangay kanon. So ano sila uli sa mo aday. Mo to nga. Ayan. So mo na sila diri buntag sa iyo magkape sila. So mo na ta. May kurinti pa. May kurinti sila diri. Bumungga pa yung takangan dito sa iyo day. Try. Batong takre day. Ti akala ipadolo niya. Kapoy na ganito. Kapoy na ko yung warwar. Muntak, mutali. So, nahugat na ko ba? Pero, akong tingog kamay gapon. Diyos ko kinoo. Guba na kayo akong tingog dahil. Pero okay na tarang guwapo ba kayo? Alright? Sige lang dyan siya kasi kape, gano'n. So, hayahayang ka na mga trabahante rin, no? Kaya, naradari sila, igmata o trabaho na rin sa gawas. Kinakinahanglan pa sa una, para sa una ba nga? Lagilagyo. So, mana to day. Ako mga silingan sa dito sa ubos. Sa mga nga among barangay, dito sa Kabibian. Sa amo adyong gipuyan ba? Laay kayo day kayo. Manay mga tao ayo. Kami naman lang nabilin. Tas dagang kayong mga tabian mo sa linganan, lupad na nga rin. Mag-batch to na. Kay napamayuban mga silingan na mo dito. Haunon pod, no? Ig-batch to. So, mag-batch to na day. Wala day. Labon pa yung kuwan mo dito day. Mingaw na kayo. Pero okay na kay. Gulaban man. Nabili ng mga gwapa day. Maot na. Gabaan. Nada ang mga tabiang ba. Ano pa nga. Di na banha mo ba day. So, wala na yung daw kayo TV sa mga day kay. Lupad namang mga best in kuan dito day. Kana bang best in tanaw bitaw salida nga murag di jud maukang di mahuman. Nya labi nag kuan na napay kaduhang salida mo sunod. Ay ko kagpaong day. So ayan. Mo ni ang trabaho diri karon. Pinukong ra ko day. Botalan jud may sira. So, pero gwapa kayo day. Lami kayo na din ng init. Namurot iyang ko ano, iyang kanang pintal ba? Ha? Sa init na? Murot ng pintal na yung bahay day. Maklaro Layo kayo man. Yung bata day. Ayan. Nasa like kwarto, pero doon sila na ito. Kaya kang kainit kayo day. Kaya way kurente lagi. Ha?
Oh, pero tapoy natug sa kwarto na kamo. Actually dito ko sa Igbaw kay by deck man to ilahang kwarto. Yeah. Dito ko sa Igbaw natug. Kay mo to pag mata na ko buko na basa abi ako nangihi ko day to man day ito. Ambot na lang. Tungdot. Ah. Mer. Abi na kog lumboy ang gida. Sumunat to. Subabay na day kay. Kapi pa mi.